Mga decalibrated o depektibong timbangan nga nakumpiska sa Cagayan de Oro City Price Coordinating Council sa Kugon Market, gipangguba. Ano ang report? Gamit ang usa ka heavy equipment, gipangguba sa mga personahe sa City Price Coordinating Council sa Cagayan de Oro City LGU ang mga timbangan nga ilang nakumpiska gikan sa nagkadayang operasyon nga gihimo sa Kugon Market sa syudad. Miabot sa 27 ka mga decalibrated o depektibong timbangan ang gipangguba. Ang pagguba sa mga timbangan, timaan nga seryoso kuno ang gobyerno sa ilang pagprotekta sa katungod sa mga konsumante sa syudad. Para di kin magamit sa kay basin ma-recycle pa kung basin na ay contact lugar di na to i-discount pa na makuha nila balik na magamit pa noon, so giguba na lang para di na gid magamit kay alkansi magdong pumapalit. Sagad sa mga timbangan gigamit sa vegetable, fish, meat o fruit section sa Kugon Market. Ang pagkumpiska sa mga timbangan ang magsilbing first offense sa kalapasan sa mga mamaligyaay. Matod sa CPCC nga importante nga sakto ang mga timbangan, sulod o gawa sa mga merkado sa syudad. Munang nagbutang sa timbangan ng bayan ang City Price Coordinating Council kung sa city government lugar na donated ganina sa DTI para kung doon ay duda sa timbang sa gipalit diya sa sulod, mapakonfirm din is timbangan ng bayan. Kaya kung na-diferensya, pwede ang nagpalit buhato sa opisina sa SEBDA, daraman sa Kugon Market. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.